Ako malikaw na, magpahigayon o candlelight prayer rally si kanhi Presidente Rodrigo Duterte diri sa Cebu City nga gipasiugdahan sa Transparency, Accountability, Peace and Security o TAPS sa Kasadya Grounds sa SRP dool sa usa ka dako nga mall karong maabot nga Pebrero 25 o ang anibersaryo sa EDSA People Power Revolution. So anniversary na 38 anniversary sa EDSA People Power Revolution mga kabombo. So meaningful kayo ang maong pizza. Kini ang gibutyag ni Atty. Irene Anne Caballes, ang lead convener sa Cebu Coalition for Transparency, Accountability, Peace and Security. Nga mamahimong mosalmot sa naasoy nga prayer rally ang katawhan nga nagsuporta sa konstitusyon nga magtinguha nga ibutyag ang makaluluoy nga kahimtang sa politika o ekonomiya sa nasod. Ang rally magtinguha sa pagbatok sa gitawag nga People's Initiative o PI nga nagtumong sa pag-amendar sa konstitusyon. Ato maminaw si Atty. Irene Anne Caballes, ang lead convener sa Cebu Coalition for Transparency, Accountability, Peace and Security. Activity karong Sunday? Yes. On February 25, we will be having a prayer rally sa Kasadya Grounds. Ang convener ani is the Cebu Coalition for Transparency, Accountability, Peace and Security. Please be there by 5, but the formal program may start by 7. 7 p.m. In the evening. Kinsa mga Mutambong ani? We are expecting as our guest of honor PRRD and also other VIP guests in the person of Atty. Len Chong, Senator Harry Roque, Mr. Vic Rodriguez. There's also Mayor Baste, I think he will stay, Rep. Ulong Duterte, and others. President Duterte man ni? Yes. O unsay katuyuan sa tong prayer rally? You make me repeat myself again. Ang katuyuan ra gyud is to bring awareness for transparency, accountability, peace, and security. Go to the rally if you feel that the current situation of the country now really needs a leveling off or candor. Nganong gasulabog t-shirt nga Filipinos are not for sale? Anong dili man for sale di ta? Magsulog jud tag t-shirt nga Filipinos are not for sale. Just as a reminder nga there are certain things we Filipinos should not be tempted to give away just for money. Things like the right to demand accountability from our leaders, the right of suffrage, many others. Okay. Salamat. Okay. So, anybody usab mga kabombo, si Atty. Irene Anne Caballes, ang lead convener sa Cebu Coalition for Transparency, Accountability, Peace and Security. So atong saron karong Domingo, unsa na po mga pasabog nga isulti ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte na sayod ta mga kabombo basta si Duterte mutabi. Doon po mga bugat nga mga ipanulti. Sa nakalabay pre-rally sa Davao, gibira-birahan og maayo si President Bongbong Marcos nga matod pa nasa